Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ng akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Paul, 28 years old, single, taga Naga City, Cebu. Unto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gikuha sa akong papa nga motor ug sa iya mga giutangan nga maoy nakahatog dakong kasamok namo karon. Aron iyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pang, dugay lagi kang nauli. Okay, grabe man ka-traffic. Unya, sakay pagid kaayo. Inilugay ang mga pasahero kung kinsay makaulag sakay. Pa, mas maayo palagi kung magkuha ng tagmotor, oy. Para makaulir ka dayon ba? Kiluoy kay nga mo biyahe pa kada adlaw. Unya, layo pa gyud. Wala ba ko'y kalibutan kung unsay paagi ana na. Magpangutan na lang gud ta pa. Mangutan na ta kung unsay requirements ug pili down. Ug kung pwede, kuhaon ta dayon. So, magkinahanglan ka og co-maker pud ani, sir, ha? Aon sa man, sa imong pangan ba ang motor nga kuhaon, sir? Oo, ako nak, pwedeng ikaw mo himuong co-maker? Sige, pwede ra pa. Bisag unsa basta makakuha lang ka. Salamat, nak. Unya, kisa may magbayad anak kada buwan. Ay, kung ingna nga ikaw. Dili, uy. Na may trabaho sa papa. Angay lang. Kay, naibak baya ka ng papa ni mo. Siyap itaw mo inungdan nga nung namahawa na dito sa probinsya, di pa? Kay dagan siya og giutangan nga mga tindahan dito. Da, taggam na sa papa adto eh. Maong dili na ito mausab. Naunsa man ni si papa ninyo nga tagdugay naman hinoong mauli? Mao ba ma? Oo. Nakakuha na hinoong motor, dugay na kay mauli. Ah, Wa baka ni magbinuang tawhana. aw basta panid ilang ma. Ug balita ida yung kuha kung naunsan si papa. Sige! Paglayas mo! Oh. Pagnaw! O kayo na pagkita na mo! Ma? Ma, ano mo ka naunsan ka ha? Tol, ang butan niyo amahan. Nilayas ba sa babae? Unsa? Unya, ang motor. To ah! Gida! Sige lang may sagbin na lang ma. Wa na gito yung mahimuan ng papa. Ug dili lagi unta siya magmahay siyang desisyon. Ayo! Kinsa mo ron? Ayo! Kinsa mo kigipangita? Edgar Pilapil, sir? Ako ng papa, sir. Nga naman? Pila ka buwan na siyang way bayad sa motor yung gikuha, sir?
Unsa? Pero wala naman si Papa diri magpuyo, sir. Mao ba? Ikaw ba'y Paul Pilapil? Oo, sir. Palihog, pangitay mo nga man, sir. Kay isip mo yung kumikir, ikaw yun mo yung makabayad, ani? Unsa? Dali na kong gitawagan si Papa, pero dili gyud ako siya makontak. Nagdagan ng mga adlaw nga ako may gisigihag samok sa kumpanya nga gikuhaan namo ni Papag motor. Grabe na kayo nigkahasol nga nahatag namo. Pero nagtuo ko nga maor na problema nga gibilin ni Papa. May lain pa gid ay. Unya. Mo ba? Unya, wala gid mo makadungog og balita ni Papa, di ba? Wa na gid bay. Mao na problema kay ko. Na, patay bay. Kung dili gina ninyo makita sa Papa ninyo, na, ikaw gyud mapreso ana. Unsa? Unsa? Ngano gud taong ikaw may mapriso nga dili man na nimo utang? Mao gani. Unya, asa may plano nimo ron? Muadto ko sa manager sa gikuhaan namo ni Papag motor. Musuway kog hangyo didto. Sorry, sir, pero wagit ko'y mahimo, ana, sir. Igo raman sa ming nagtuman sa mong trabaho. Pero, ma'am. Pangita na lang paagi nga mauli ang motor, sir, para dili na mo namo sa mukon. Unsa? Murag, mamahawa na sa taan ni Tinhipol. Ha? Nga naman? Kawasan ang gikuhaan og motor, na ni anhi nga mga giutangan ni Papa nimo sa trabahoan, ug naningil sa iyang mga gipangutangan dito. Unsa? Ug nibad nga ipahanting imong Papa. Unsa? Wa na gid ko makasabot kung unsaon nila ako sa pagatubang ani mga problema nga dili ako. Dako na kinig kahasol nga gihatag namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mo to kahibaw nga ingon ani di ayang paagi kung mahimo kang kumikir. Unya dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba nila ang gibuhat? Na ako mao'y gisamok nila tungod kay dili na nila ma-reach out ang akong Papa? Ikadawang pangutana. Matod ba sa akong amigo? Kung dili jud kuno nako makit-an si Papa, ako kuno mo mapriso. Pwede ba gud sila makapapriso nako? Na dili man ako'y mao'y naiatraso nila? Ikatulong pangutana. Tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? O kung ako sad mo'y makuha og motor o ma-apply sa uban nga mga loans, naa na ba ko'y bad record dito? Ikaupat o katapos ang pangutana. Naailaing giutangan ang akong amahan sa trabahoan. Og nang hulga ni, nga ipahanting nila sa Papa. Pwede ba nako sila ipablatter? O mo file ko restraining order? Gusto lang kong maglikay sa daotang posible nga mahitabo, nga basin og maamong pahinuon mi. Palihog, tabanging tambagi ko, kini, ang akong suliran, Paul. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nagkinahanglan og mga tubag gikan sa kaalam sa balaod og ang mga emotional niyo mga pangutana, mga problema, ang inyong mga concerns, ang inyong gusto mahibawaan, no? Kabahin sa mga balaod, kabahin sa relasyon, sa ato ang mga bata, sa ato ang anak, no? Ang kanang mga paternity nga mga responsibilities, ang mga dokumento nato atong mga kabutangan, hus kadaghan na no? Ay nagyud dugaya ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran dire namo. Importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana
anag mga problema para mas among hisabtan. Nindot sad unta og makibaw mig taga-asa mo para kibaw mi og asa nagyong dapitan na abot ang tingog. Tingog lang ni Attorney Elaine Bathan og ni Dr. Rene Obra kung mga medical inyong mga pangutanan, no? Kay nagad ko istorya ninyo. Katoanan kayo. Ako ang kuya naa sa Perth, Australia. Unya, naa siya'y na-meet nga una abi niya kay pagad uy taga Philippines man ko. So Tagalog sila. Dahil siya ga, taga saan ka? Pag-ingon Cebu, Bisaya sila. Pag-ingon nga asa man sa Cebu. Iyang ingon Mandawi, taga Mandawi pud siya. Sus anak kagamay kalibutan ha. Guys, karon kay siya nga unsa day mong apelyido? Sir, yang gipotan akong kuya siya nga Noel Bathan ko siya. Ang gingon mong akong kuya nga Kanduman. Pero ang tinuod, di ba ningon ko ninyo sa mga nagsubaybay sa tong programa nga taga Gisog yun ko. Mandawi gihapon na, Gisog ko nagdako. Unya na malhin lang Miss Kanduman pagka graduate na nakog college, no, nagpatukod naglaing balay akong mamig daddy. Pero lumad yun bing taga Gisog. So kibaw yun na tanang tao nga mga lumad ging taga Mandawi, ang mga term sa mga dan Highway Seno, Iskina Bathan Press, maug yun na amua. Unya ning ana to ang babay nga kanang Bathan naamang ko'y kanang kaila taga Bathan, giso na siya dool sa Highway Seno. So daan akong kuya ko'y lumad ning taga Mandawi. Sumutog ipangutanan niya unsa day mong apelyido? Ma'am Sanchez Perez, dili Sanchez, Perez, no? So, ina siya nga, kisa man imuhang kaila siya, si Attorney Elaine Bathan, kay ngano, suking tigpaminaw, guys, sa ato ang programa. Muna, kani nga episode is dedicated to you, Ma'am Lydia Perez, nga naa sa Perth, Australia, ug sa iyahang inahan, no? Nga naa siguro diri sa Cebu, kay nagningkamot gito si Ma'am Lydia, nga makapadain taon pod, ug kwarta para sa tambal puno siyahang mama. So, Ma'am Lydia, wa man lang ganita magkita, no? Pero nalipay ko nga, nagkakita mo sa akong igsuon, wa damha, no? Nag-cross inyong path. Pero dinha gyud na to makita, no? Mga sukintig paminaw nga, kanang gamay ra gyud ang kalibutan. Unya, importante gyud, no? Nga, ang ato ang kaayo sa kasing-kasing, nga atong ipakita sa atong isigkataw, no? Mag-abot liman lang kag kalayo na anang Australia, ang lumad nga mga taga Mandawi, nag-abot pagyud didto. Pastilan, Ma'am Lydia Perez ug ang imong pamilya dinha sa Perth ug diri sa Mandawi, diri sa Cebu, mabuhi mo. God bless you, no? Og guys, ang ang letter sender karong adlaw si Paul, punto legal ni taga Naga City, agoy konsihal Elmer Lapitan, ug ako ang close gud kayong amiga Attorney Bap Lapitan. Kumusta muntanan din ha sa Naga kanilang Dagitab Festival Pasko baya mo gunay kanang gipaabot na to kay kanang ilang boardwalk pagkanindot inig pasiga na anak karong panahon sa Pasko, guys. Okay, punto legal kay kayang gisuwat kabahin man ni sa yuta sa iyahang papa, yuta naman sa katong motor sa iyahang papa, naman ito'y gikuhang motor ang iyahang papa, unya nasa ni mga utang nga mo gani nakadagobot ang kaning ilahang motor kay mo man nagsugod kaayon hatag nila dakong kahasol so mo ni no kay nagkaaram na gid kong utang siyang papa. So una niyang pangutana, wa man sila kabaw kuno nga ingon ana di ay ang paagi kung mahimo kang co-maker. Unya dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba di ay ni ilang gibuhat nga ako maoy gisamok nila tungod kay dili na ma-reach out ang akong papa. Okay. Kani man kung mangutang ta, ang kaning atong giutangan, of course maniguro pud ni guys nga mabayran. Usahay ang ilahang paniguro kalain-lain garantiya sa yuta baron or kanang ang motor mismo or mangita sad sila kanang gitawag nga guarantor or co-maker. Ang kanang co-maker wa na siya labot sa utang pero siya'y ni pasalig nga pahuwaman ni siya diri kay ug di na siya makabayad ako'y mubayad. So ang pasabot ana nga kung ni pirma ka di gani siya makabayad katong principal nga nangutang
pwede kang masinglan nga ikay pabayron sa iyang utang. Mao gyud nay pasabot sa co-maker class niya. Medyo taod-taod naman nino nga wala ta kakakuha nakadawat og suwat suliran kabahin sa co-maker, pero kung nagsubaybay gyud mo sa ato ang programa, muingon baya gyud ko ninyo nga ayaw mo patakag pirma ug dokumento nga tan-aw ninyo, duha-duha mo, tubay-tuba, kaduha-duha ta, ayaw gyud, labaw nagwa mo kasabot, unsay bot pasabot ana, sabtag yun ninyo, unsay legal effect, unsay consequence, anang inyong gipirmahan, because aning butang, aning kahimtanga, Sir Paul, kung wa man gani ka ilara, pwersaha, tiuni, para pagpirma ana, sakto kas pangisip, valid gyud tong dokumento ha, no? Pwede gyud ikay gukdon o paninglon. Kay valid man ka nga co-maker. Ikaduhang pangutana, matud pa sa akong amigo, kung dili gyud kuno makita ng akong amahan, ako kuno'y mapriso. Pwede ba gud di ay ni nga mapriso kuno siya, makapapriso ba di ay kuno to, no? Nga wa man ko'y atraso nila. Inaway, sayop po ding imong migo, abogado ni imong migo o nag-inabogado, nag-expert, way mapriso pud utang, no? Pero pwede kang makiha civilly para bayran ang utang. Pero nung kapog mapriso ka, wa man ka nangilad. Wa man kay sak. Kipaw ba di ka di makabayad imong papa man po na nimo. Nara po'y limitasyon, guys. Kung asa ra pud sila taman, makagukod ug makapaningil nimo, di kanila pwede pud nga ipapriso. Kana sure ko ana, guys. Ay to ato imong migo, ay takagtambag yan. Migo kay samot na ni kakulbaan spol. Kamugyod, ikatulong pangutana, tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? Ug kung ako sad ug maoy mo kuha og motor, o mo apply sa uban nga mga loan, na baka ko'y bad record dito. Okay. Kani, kung ikiha man gani ka, civil ra gyud ni, no? So di gyud ka mapriso ani, ug di man gani ka mobayad, usahay na idakong chance pud nga basin ma-sheriff, no, mag-attach og mga properties nimo, ako pa nimo husayon na lang na nimo. As to mga loan, of course, kung mag-CI manggud na. So makita gyud pud ang imong credit line performance, kung mayo ba ka mobayad og utang kay kaning mga bangko, mga lending kana mga ingon ana, na magud na sa sila network ba, mag-inilhanay sila nga, uy, kani ba nani kanang utang nimo ning tawhan na mangin ana ba, kay syempre labi na ka na mga dagko na nga mga kumpanya, magpautang gani na sila, mag-CI man pud na sila, mag-investigation man pud na sila, kay di pud sila kapatakag pautang ninyo, no? Ikaupat og katapusang pangutana, naay laing giutangan ng akong papa sa trabahoan, og nang hulga ni nga ipahunting nila sa papa, pwede ba nako silang ipablatter? I think you should blatter them, no? Kay murang naana pud sila'y bati nga huna-huna or tinguha simbako. Kay pasabot mangud anang hunting pat yun, no? Pangitaon para patyon ay delikado pud na simbako maunsa imong papa, makaduda pud ta nga basin sila po'y nagpahipos imuhang papa, pero ako aasam di paasa man taong kapag atago, no? Maangin man imong mga anak nimo pa or mo file og restraining order. I think dili pa ka-file og restraining order, I think pwede ka makapablatter. Siguro, no, emotions ba kay kaning apiki pud siguro kwarta niya kato siguro agig pagsalig, no, o pagtuo nga may nalang matubo-tubuan gamay ang hinaguan namasin nanyamat pa nang hinaot pa mao siguro pod unya karong naglisod pod siguro sila, of course masuko ka kisam say di masuko, uy ug di ka mabayran nya kibaw kang di nakakapaningil, no, masuko man gani kang wa pa kabayre nya naara din ha unya gilabay-labayan lang ka muraragwa kana pa bang wa na gani mo hikita. So maybe, no, kanang emotions lang po na niya, maybe imo lang pong tarong og storya nga ay lang pambahad kay ako pod naangin pud ko sa akong papa, ato lang tong pangitaon nya atong paninglon atong pabayron. Pero ikaw papa, si Paul, taga-asa ka ma og asa ka man, no, ang imong anak in town imong giangin sa imong problema ngano pud kahang wa pud kabayad, no, ay may pang magpakita ka kay para masulbad ug atubangon nimo ang imong problema. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan ng minakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radjomon Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mana so sa ka.
Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Clara. So dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Duyan. Nang tugtog dito sa aking bibig, ako ay ito. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kini usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo nagdasingan nga Clara. I love you, Clara. Mick, seryoso ka? Oo. Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab gud. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam kong mapaabot kung kanus ka andam, Clara. Ang pangutana diha, kay kung kanus ka andam. Wapasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanas, Mick. Anogon kaayo kung usikan lang nimo. Girl. Tinood ka? Disugot ako nimo, Clara. Oh, Mick. Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kadit sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay na. Nakasabot ako. Di ka pugson sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Nia, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko panagsa. Lugayan na natang walang tito eh. Lagi ikaw ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulur ako. Pwede ko join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga naabot ko ning trabaho Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Mao na lang ko uli. Sure ka? Kamo, stay lang sa mo kay karon rabi mo nagka-catch up og balik ha. Sige girl. Amping ka ha. Bye girl. Hoy, apingin ako amika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment tiwas? Pwede. Clara. Troy. Pwede na. Yes. Yes, please. Troy. Okay ka? Yes. Ikaw? Super pas okay. By the way, wa mo kay masukong. Masig na kay uyab.
Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kung man na hinuon ta. Hinoon. Kinuo ko. Wa naman ko tungahi sa kong pinuwang sakit. Magbiti ko. Unsa? Mabdus ka? O, Troy. Clara, dili ka pwedeng mabdus. Unsa? Nanong dili man? Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwedeng magkita ang sitwasyon, ha? Troy! Tilaw-tilaw rin kita itong iya. Hayop siya. Karoon nga niresulta na ni. Pasagdan na lang ko niya. Unsaon man din ako kung kimaptos. Dili pwede mahibaw si Mick na namaptos ko sa lain. Siya kang ready na kang buhaton na to. O, Mick. Panahon na para buhaton ni nato. Salamat sa iyong pagsalig na ko, Clara. Mick, I love you. I love you, Clara. Unsa? Mabdus ka? O, Mick. Dali agad. Nga naman, nagduda ka? Why? Nga nagutang. Nalipay mga nainoon ko kay naanadi ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang gina nato, ha? Kisaylo ako, Mika. Clara, magpakasama ta. Samtang wa pa na mo dako ang imtiyan. Sige. Congratulations! Thank you! Salamat! Grabe ha, girl, no? Natago mo ni mong pila katuig ang inyong anak ni Troy. Shuy! Hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naangka ni makatungog ni mo na. O niya, wag kita na mapahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Mick, tay. Nasayop lagi ko ato higayon, ha? Naibaw ko nga dili ko din mapasaylo kung may bawsis tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na ni mo matago hangtod sa hangtod. Mong ako pa ni mo. Sultingin na lang kitsis tinuod. Day. Naibaw mo ko. Unsa? Clara, di ko bugo. Di ko bugo nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga naliwat siguro siya sa tinuod niyang aman. Mao nga nag-imbestiga ko. Og na-confirm na ko. Nang imong amigo sa una mo'y nakapamabdos nimo. Nga nung wa makamagsulti. Kinapamahal sa dangong bata. Kung mahal sa kita ka. Pagbuminaw sa Lex Pino. Mick, pasaylo ako. Nasayop lagi ko anong higayon na. Katurang kausa. Ug wa na to mauspi. Nagsabot ko. Ugunta, di na ni mahitabo o usap. Kaya di ko gusto mawha mo na ako sa atong anak. Mick. Parang may ulap sa akin. Swerte kayo ko ni Mick, igipangga o gisabot ko niya. Nahibaw ko nga dili din ako deserve. Pero naningkamot sa gyud ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan o buhian si Mick bisag unsa pay mahitabo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
kitong mga higalan kaagi ni Clara nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Duyan. Ako